Mga kapuso, karong buntaga ato makauban pagbalik ang nag-viral kaniadto nga LGBT couple sa Cagayan de Oro City nga karon kasado na. Sayron ta kung kumusta ba ang ilang kinabuhi ug paon sa Banila ato bangon ang bag-ong tuig. Ato makauban si Miljon Randy Escoto o Chiquita ug Shaira May Regalado Escoto o Gabgab. Chiquita o Gabgab, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo karon? Ayan, maayong buntag sa atong mga kapuso din ha, nga nananaw karon, maayong buntag. May buntag pud sa mga tanan LGBT member dya sa nga nagtan-aw karon sa Mindanao. Wala na gayod napugngan ang inyong panaghigugmaay ug naabot gayod sa kasalan. Unsa ba ang inyong ginabati nga husband and wife na gayod mo in a unique setup? Karon kay bagong kasal na mi, dili jud mi uyab-uyab or live-in partner, murag lahi na gyud siya ang amo ang feeling kay karon kay murag Dagang trial. o dagan kay trials, actually dagan kay trials Cyril no nga tamong relasyon, labi na ang away no. Ang away namo murag kuan gyud siya labaw pa kang bagyong Odette, pero wala pa gyapon siya kay murag na gyud mi sa stage karon nga bana og asawa. So nagyud tay mga butang na kanang dili magkasinabutan, pero at least nga amo ra gyapon na overcome kay of course ang sinabtana rami. Chiquita o Gabgab, unsa-unsa ba mga adjustments nga inyong gihimo karon nga magtiayo na gayod mo? Mas mikusog ba ang inyong panag-uban? Kanang kuan, kanang adjust gyud mi sa mong batasan Cyril, kay tungod ang among batasan kay lahi man ni personality, pero tungod lagi sa amo ang kaning nanami anak kuan gyud mi magkasinabot gyud mi na kung siya ang kaning medyo kaning dili wala sa mood, so ako nagapaubos. Kung usahay pod ako ang kaning medyo init ang ulo, kani pod siya usahay, magpaubos pod siya. Kanang sinabtana lang gyud, mura gyud ang among kuan, ang among setup. Karong nagsing-abot nga bagong tuig, unsa ba ang mga pagpangandam ninyo isip magtiayon? Paunsa ba ninyo sugaton ang bagong tuig? Since for 2022 will be a bright year for us, not for us but for everyone no. So amo siyang sugaton sa kaning malipayong tuig no, as a couple, as a husband and wife no, kay since that will be our first year no. First year na gyud siya nga sa among gikan sa among pagrelasyon, sa panag-uyab bantol sa mag-asawa. Amo gyud siyang i-welcome ang 2022 nga more brighter, happier and enjoy and kaning happy lang jud, walang ending ana. Puro to kanang mag-enjoy dapat, tapos kanang welcome na mo among year nga as a happy family dayon. Kanang nay changes nga baguhon, kanang mga negative nga mga attitude dapat i-change para rapod kayo sa pamilya. Isip mag-partner despite all the challenges. Unsa ba mga kadaugan karong tuiga nga buot ninyong pasalamatan? Isa sa among gusto nga magpasalamatan for this year despite of the pandemic, despite sa bagyo no nga atong nasaguba karon. We're very thankful and grateful sa lahat ng mga taong sumuporta po sa amin, at lalong-lalo na sa mong parents, especially to our parents, because they are there always na mo support sa amo. 1,000 gyud nga support, 1,000 times na support nila sa amo, sa mga blessings nga niabot sa amo, especially ang among baby this year siya gianak, so very big blessing kay siya, so pasalamaton gyud kayo mi ana say. Pasalamat ko pinakauna sa Ginoo kay tagaan ko ngani nga pamilya, gitagaan mig baby blessing, tapos tagaan po mig kanang mga blessing ni Lord nga angay na mong ikalipay. Siyempre, basta bagong tuig, Chiquita o Gabgab, uso kaayo no kining ginatawag nato na New Year's resolution. Sa inyuha ba, unsa ba inyong mga resolution, o kung wala, unsa ba ang mga buot ninyong mas mulambo pa sa inyong kinabuhi? Well, ang New Year's resolution no, sige naman tag-check ang New Year's resolution, pero ang usay anak hindi man gyapon makuan, dili gyapon matuman, pero for 2022 paningkamutan jud nako sa akong self na kanang ang akong resolution dili siya kanang i-change, kung dili more hardworking, more kanang paningkamot and more love sa family. Wala gyud na ako, wala ko nga i-change akong sa akong life, sa among resolution, which is ako pang more, no? More love the family, more hardworking, and
more na paningkamot para sa pamilya? Ako po, sir, kay i-focus na ako akong pag-school na yun. Wala man kay ko naka-focus karon sa akong school kay tungod ka baby, pero next year ako pa kamutan nga maka-focus yung nga maka-graduate. Sanglit unique gayud kaayo ang inyong setup tungod si Chiquita gay at the same time papa og si Gabgab nga lesbian at the same time mama. Basin aduna ka mo mensahe sa atong mga kapuso nga sama ninyo nga galantaw karong buntaga. Ayan, sa mga LGBT couple namo din no, nga pareha namo nga sa mga amiga diya sa Davao, sa Digos ug diya sa Pagadian nga pareha gyud kami set up tumboy ug bayot ug nanay mga anak. Sis, mga brother, laban lang yun ta, no? Ang akong mensahe lang yun sa inyo is be yourself lang yun ta, mga kapuso, kay, which is mo yun na siyang one of the most important sa relationship nga, be yourself, kay, bisa kung saan na ito magpagkarang ingno, na, so, di ka punta ma-live, so, mas try na yun nang magpakuha na yun ta kung kinsa ta, kay para, mas i-love ta, ug dawaton ta sa atong hinigugma. Dagan naman jud mga relasyon karon ba ito tumboy ka kita man ako sa social media tapos kanang focus man pud sila sa ilang mga goal sa ilang gusto nga mahitabo sa ilang life magkapamilya. Be yourself lang pud sa kanang relationship o kanang just be yourself lang kay mo naman na ang kanang ginatawag nga love has no gender tapos kanang ang love kay dili pud gid mapugngan wala gyud makapugong ana ang kung asa mo malipay kanang dadto lang gid mo go. Alright, dagan kayong salamat Chiquita o Gabgab sa inyong oras nga gihatag sa At Home Jamay Regional TV. Panghinaot namo ang kalambuan sa inyong pamilya karong bag-ong tuig. Ayan, thank you Sans Tyrell. Thank you mga kapuso. Kini ang At Home with GMA Regional TV.